Shabu nga gipailaw man sa torta nasakpan sa mga jail guards sa CPDRC gikan sa usa ka piniriso. Gidudahang kawatan napatay sa security guard, patayng lawas gilabay sud sa imburnal. Kapulisan mo-apply alang sa pagpaubos sa 14 anyos nga drug mule sa Witness Protection Program. DENR 7 dili na mo isyog special tree cutting permit sa DPWH 7 kung way pagtugot gikan sa kauluhan. Kontraktor misaad nga mahuman nila ang taytayan sa tuburan sulod sa 2 ka buwan. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 13 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, andam ang DSWD-7 nga moalalay sa 14 anyos nga gidakop sa kapulisan human masakping na maligya og shabu. Kagahapon wa dawata sa Piskalya Glen ang kasong pagpayuhot og ginadiling drogas batok sa mong batanon subay sa Juvenile Justice Law. Jinky Bargio, Suginlimi. Dapat ma-turn over siya sa local. Hangtod ron, wa pa sa kustodiya sa regional nga buhatan sa DSWD ang 14 anyos nga batanong babay kinsa gidakop sa kapulisan niadtong Sabado sa gabi tungod sa pagpamaligya og binulto nga shabu. Wa pa sab sila nadawat nga taho kun kinsay naghupot sa maong batanon karon. Apan sa higayong i-turn over kini kanila, anda matud pa ang DSWD nga moalalay sa batanon base sa rekomendasyon sa local DSWS. Kung kinahanglan na gyud sa local kung saan kuan ba kanang pag-manage ang case nga may nalas technical assistance sa DSWD regional office, so mo na nga time nga pwede nila ma-refer sa amo mabutang siya sa home for girls kana kung ma-proven nga dili siya drug dependent. Gawas sa batanon, hatagan sabog psychosocial intervention sa DSWD ang inahan sa minor de edad. Padayon karong giauhag sa DSWD ang mga ginikanan nga monitoron gyud kanunay ang mga lakaw ug mga nilihukan sa ilang mga anak. So ako nga sa mga ginikanan nga unta ligunon gyud nato ang atong pamilya nga dili nato ibanlod ba sa kadautan ang atong mga anak nga responsibilita kay ato man ang mga anak no ang paghatag kanila og maayo nga kaugmaon. Jinky Bargio, News 5. Usa ka position paper isumiter sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa Kampo Krame aron mapadangat sa Kongreso ang pag-amendar sa Juvenile Justice Law. Mo-apply usab ang kapulisan sa Witness Protection Program alang sa 14 anyos nga dalagita nga nakuhaan og milyon ka pesos nga balor sa shabu. Andrea Patenya, Suginlimi. We will study. Andam si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana nga mo-apply sa Department of Justice aron ipaubo sa Witness Protection Program ang 14 anyos nga dalagita nga nakuha og dulan 6 milyones pesos nga balor sa shabu niadtong Sabado sa gabi. Kini human mihukom ang Piskalya nga way criminal liability ang batanon sanglit 14 anyos pa kini. Ubos sa Juvenile Justice and Welfare Act, bugtong mga menor de edad lang nga nagpangidadon og 15 ngadto sa 17 anyos ang mahimong pasakaan kaso kung mapamatud-an nga doon na kini high level of discernment atol sa pagbuhat sa krimen. Nang hinaot si Romana nga kung masugda na ang ilang pag-apply sa Witness Protection Program, muhatag lang unta sa iyang kooperasyon ang dalagita. Sa pagkakaroon, anaapa sa Women and Children's Protection Desk sa Cebu City Police Station 10 ang dalagita ug gipaabot pa ang resolusyon sa piskal nga mo rekomendar nga i-turn over kini sa DSWD. Mato ni Romana, kung ma-turn over na kini sa DSWD, pabantayan niya og mga babaeng pulis ang dalagita alang sa iyang seguridad, hilabi na nga duna kini impormasyon kabahin sa tinubdan sa iyang gi-repack nga shabu. Dugang ni Romana ang pagbasura sa korte sa kaso, mo resulta unya sa pagpadayon sa mga modus diin mga bata noon nga nagpangidaron og 14 anyos pa ubos, maoy gamiton sa pagbuhat og krimen. No, we will study anong effect nito at be prepared for whatever moves na naman nagagawin ng mga sindikato. No, now that they've proven in court na walang liability ang person, now I think they will capitalize on it, no? Apan bisan pa man ini, mipasalig si Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrado Capa nga magpadayon gihapon ilang pagpanakop sa mga drug pushers bisan pila pa ang edad niini. The meantime,
The fight goes on, kay bata, kay matanda, kunin lang natin kunin, bahala. Kasi kung hintayin pa natin yung juvenile na yun, wala, tagal pa. Si Romana musumite og position paper sa Campo Crame kabahin sa ilang tinguha nga paspasan ang pag-amendar sa Juvenile Justice Act aron malobby kini sa ilang PNP liaison officer ngadto sa Kongreso ug Senado. Legislative agenda, we will revisit yung asa na bata itong proposed amendment sa batas, and lobby and push more for the speedy passage of the amendments. Hangtod na di ma-amend ang Juvenile Justice and Welfare Act, kundiin mas paubsan ang age of criminal liability sa mga children in conflict with the law, may pasalig ang Cebu City Police Office na mas panghingusgan nilang ilang presensya sa mga kabatanunan sama sa pagpahigayon og mga seminars kabahin sa mga daotang epekto sa paggamit o pagpayuhot og iligal nga drogas ug pagkalambigit sa mga krimen. Andrea Patenia, News 5. Pasidunggan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang kapulisan nga nakasakmit sa dulan 6 milyon ka pesos nga shabu gikan sa usa ka 14 anyos nga babae niadtong Sabado. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gihangyo ni Konsehal Jerry Carillo ang Welfare and Children's Protection Committee sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo sa pagsuta kuno sa hinungdan nga nahaylo ang usa ka 14 anyos nga dalagita sa pagpamaligya og shabu. Matod ni Carillo dako ang iyang pagtuo nga gigamit sa mga kriminal ang mga minor de edad aron makapadayon sa ilang illegal nga negosyo. Alang kaniya, gikinahanglan nga adunay diversion ng mga batan-on hilabi na ang mga minor de edad aron di kini madani sa pagbuhat sa krimen. Sending our minors to jail is not an answer. Prison sentences are finite, but their effects aren't. Our communities will eventually have to face these broken children when they are released back to society as broken adults. Buot usab ni Carillo nga subayon sa kapulisan ang mga nagpaluyo sa minor de edad. Pasidunggan usab sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo ang Cebu City Police Office City Intelligence Branch tungod sa nahimo nining kalampusan. Police to pursue the case against the brain of the commission of the offense who utilized this minor in the commission. And apananawagan usab si Carillo nga maaprubahan na ang iyang single parent ordinance. Matud niya usa kini sa makatabang sa mga ginikanang nag-inusara nga adunay daghang anak. The Women and Family Affairs Commission to fully implement the comprehensive program for solo parents so that a solo parent like the mother of a minor could be assisted so as not to neglect their children and be strayed in the commission of an offense. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nibangga ang usa ka auto sa railing sa may barangay Banilad og nakaamong pagyud og multicab. Traffic enforcer nagtuo nga nakainom ang nagdrive sa maong auto. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ingon ini ang sitwasyon sa auto ug multicab sayo ganihang buntag nga nagbangga atubangan ining tunghaan sa barangay Banilad sa Dakbayan sa Sugbo. Maayong pagkaguba sa atubangang bahin sa auto nga gimaniho sa usa ka babae nga nailhan pinagi sa iyang driver's license nga si Roxanne Rodel. Matud sa kaubang lalaki niini nga disgrasya lang gyud ang nahitabo kay samtang nagdagan ang sakyanan nagsigi sila og istorya hinungdan nga wa na mabantay ang railings. 3 times doon ay bangga. Pero ang duha is gabi and the other one, itong first is kadlawon karon buntag na grabe ni siya kay murag kusog-kusog gini pagkadagana kay ang tumoy sa railings nga naigo nadaro pagyud og pila ka metros mao nga naamong ang gikasugat ining multicab nga gimaniho ni Clark Monsanto. Wa magpa-interview unkam si Monsanto apan iyang giasoy ning inyong tigbalita nga kusog nga nagpadagan ang driver sa auto. Paingon unta sa downtown area si Monsanto aron moadto sa ospital. Matud sa traffic enforcer nga sukad siya na destino sa maong lugar tulo na ka aksidente nga dunay mibangga sa railings. Ang atog yung pahimangno sa mga motorista nga kung mag-drive sila ang ilang mata kanunay sa karsada kay bisag mag-istorya ta sa atong tapad nagyud ang atong mata sa karsada for safety reason dili kay ingon nga istorya sige lingi muna makakusog disgrasya Gituuhang nakainom ang nagdrive sa auto hinungdan nga ila kining ipa-liquor test. Ray Pasaporte,
News 5. Mipasalig ang bagong pangu sa Naval Forces Central nga si Commodore Ronald Joseph Mercado nga andam silang mutabang atol sa pag-abot sa Santo Papa sa Leyte karong umaabot na Enero aron pagbisita sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Wa pa hinuon makadawat og mando gikan sa organizing committee nga patabangon sila sa preparasyon apan mato ni Mercado di sila magduha-duha sa paghatag sa ilang suporta in kaso kinahanglanon. Lakip sa ilang matabang ang pagpahuwam sa ilang watercrafts ug pagdeploy sa ilang land-based personnel alang sa seguridad ug crowd control. Sa laing bahin mipahibaw ni Mercado nga wa sila nagproblema sa pagbilin sa peace and order situation sa Central Visayas ug ang ilang gipanghingusgan karon mao ang mga trainings alang sa humanitarian assistance and disaster response. The organization to be firmed up kung saan kami makakatulong gano'n. But as always, we're always ready to support. Nasakpan sa mga jail guard sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ang suway nga pagpalusot og shabu sud sa maong pasilidad kaganiha pinaagi sa pagpalaman sa duha ka pakete sa gituohang shabu sa Torta de Argao. Kini ang gisuta ni Jinky Bargio. Gibartoli na nakaron dinhi sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kun CPDRC ang 35 anyos nga si Norlin Suico lumad nga tagalungsod sa Argao. Gikan mitambong sa husay si Suico sa kaso niya nga dunay kalambigitan gihapon sa drogas didto sa Argao RTC Branch 26 dihang gipadad-an siya ining pinutos nga mga torta di Argao sa iyang inahan dihang na mauli na sila sa syudad. Pag-abot sa CPDRC dihang gihiling sa mga jail guard sa iyang dala nga torta, nakuha kining duha ka gagmayng pakete sa gituhang shabu nga gisandwich sa duha ka torta. Gihimakak ni Suico ang maong pasangil. Di ta kakuan kung nabay ni sakay nga kuan kay nanay. Sayon ra kay pagkuan na pasearchingan na sa kuan kung kay balo ko ngano ako magtuyuan madubli akong kaso. Matod sa jail warden sa CPDRC nga sigayong mapamatud ang shabu ang dala ni Suico, kanselahon ang iyang mga pribilehiyo. Ana ato procedure. Ang iyang visitation, ang iyang mga other privileges atong i-cancel. Awhag ni Manansala sa ubang inmates nga likayan ang pagpalusot og droga aron di mapun-an ang ilang mga kaso. Jinky Bargio, News 5. Nakumpirmar sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga dunay illegal nga nahitabo sa Block 27 sa may North Reclamation Area human sa ilang gihimong saturation drive kagabi. Dunay mga nakuhang shabu, marijuana ug gamit sa pagsuyop ang nakuha gikan sa panimay nga anaa sa maong dapit. Miuban si Ryan Sorote sa maong operasyon. Ipapakutang sa langanin para isko inyong pagpuyo. Gisong sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang Block 27 sa may North Reclamation Area, subay sa taho nga naghitag ang gidadling droga sa dapit o giingong gigamit kini nga taguanan sa mga daotang elemento. Dinhiyo nagipapuyo ang mga nasunugan sa Warwick Barracks, Barangay Ermita. So kailangan natin na simula pa lang that this community should realize and should be embedded in their mind na hindi uubra yung kanilang dating gawain. No? Tinutulungan na sila ng city government. It's time for them to magbago na rin. Gitapok sa kapulisan ang tanang mga lalaking residente aron susuyhon kung doon na ba sila magiatubang nga makaso og nasuta nga ay bisan usa kanila ang dunay record sa kapulisan. Apan kining lalaki nga napuno og pangus, gidakop human midagan pag-abot sa kapulisan. Diha gi-inspeksyon sa kapulisan ang balay sa maong lalaki. Nakuha kini mga drug paraphernalia. Ang maong balay giingong gihimong mini drug den sa mga adik. Di na ugar mas ba? Unsa? Di na ugar mas. Piyawan mo. Kita ka karon tapiwan ka. Piyawan man ko. Nya? Dagan ko. Sa ubang mga balay, nakuha kining mga pakete sa gituoang shabu o kining kaha sa sigarilyo nga dunay nilikit nga marijuana. Gihimo ang maong operasyon aron malikay sa bisan unsang krimen ang mga residente palibot sa Block 27, labi na kay duol kini sa usa ka dakong mall. Girekusab kini sa Police Coordinating and Advisory Council human makadawat og taho sa mga illegal nga kalihukan sa dapit. And then bumabalik na naman sa dating sa dating gawain. So magsisimula na naman ba tayo ng pag-proliferate ng drogas, and then pagkawala ng droga gagawa na naman ng mga street crimes. So hangga't maaga inaagapan natin.
Alang sa mga ubang mga residente nga naa karon nagpuyo animong lugara, perwisyo ang gibuhat sa atong kapulisan. Apan alang usab sa uban, dako na siya natabang aron usab nga minus-minusan or kung mahimo mawa na kini mga datong elemento nga nagpuyo animong lugara. Ryan Sorote, News 5. Ang pag-operate sa usa ka drug den sa Block 27 igo nang hinungdan nga sa pagpahawa sa temporaryo nga gipapuyo sa yuta sa syudad. Kini ang gipadayag ni Mayor Michael Rama human nasakpan ang usa ka drug den sulod sa temporary relocation site. Leslie Caminada Vistil, Sugin Liming. Gihagit karon ni Mayor Michael Rama ang kapulisan sa pagsubay ug pagsikop sa manufacturer sa drogas human nasakpan ang usa ka drug den sa temporary relocation site sa dakbayan sa Block 27. Buot sa mayor nga mawala sa Sugbo ang mga tighimo og drogas ug ang mga drug lords. I am challenging everybody. If public will have to head, I would like to have public to head this matter about how we should get all these drug people out and bring them to justice. Si Vice Mayor Edgar Labella nagkanayon nga hugot usab nga pabantayan sa kapulisan ang mga nagpuyo sa Block 27. Human adunay nakuha nga drogas sulod sa relocation site. Matud pang Labella wa sila masayop silang pagtuo sa nadawat nga impormasyon nga nalambigit sa gidili nga drogas ang gipapuyo sa City Hall sa mong lugar. That area has been advised. Our policemen had been told to strictly monitor the area, and the significance of these raids that had been undertaken by the police cannot be overemphasized. Mato ni Mayor Michael Rama, human nasakpan ang drug den og mga drogas sulod sa Block 27, igo na kini nga mahimong hinungdan sa pagpapahawa sa mga nagpuyo niini. Leslie Caminada Vistil, News 5. Tulo ka lalaki na dakpan sa kapulisan sa Liloan atol sa ilang gipahigayong bypass operation. Nasuta nga ang usa kanila bag-uhay lang nakagawa sa prisuhan tungod sa kasong pagpangawat. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Mipahigayon og bypass operation ang Liloan Police pasado alas 8 kagabi sa may sitio Mulave sa Barangay Tayod. Din ilang nasikop ang ilang target nga silang Eric Tagalog ug Alcio Kakanog. Lakip na si Aris Manatad nga lumad nga taga Barangay Basak, Mandawi City. Matud sa Liloan Police, si Kakanog maoy mitunol sa Cebu ug si Tagalog ang midawat sa kwarta. Ang duha nakuhaan pagyud og laing napo kagagmayng pakete sa Cebu. Samtang napo kapakete sa Cebu ug usa ka 357 revolver nga dunay bala ang nakuha gikan kang Manatad. Nabawi sab ang 200 pesos nga mark money ug 400 pesos nga kwarta nga gituang halin sa Cebu. Gipanid-an sa mga pulisud sa duha ngadto sa tulo ka semana ang kalihukan sa mga dinakpan. Kani siya dugay na ni siyang maligya. Dugay na ni siya niya. Morning si pagka dawat itong report na nasad sila sa watch list. Karon ba gini siya na atlan. Gimakak sa mga dinakpan ang pasangil ug gingong kalit lang silang gipangdakop samtang nagduwa sa basketbulan. Dili. Sebo. Oo, sir. Dili ninyo ang butang. Pati gikan sa kami. Magamitay mi wa mi nang ligya. Isa ko may nga plan din. Di man to, sir. Kalat ang bususi mo pitaka? Wala mo no ko ay anak. Dahil isa na lagi nga, oh. Yara mo yung dawat. Yan kaning nakuha sa imo? Gusto mo, wala mo. Ha? Wala mo ko ay. Nasayran sa kapulisan nga si Manatad bag-uhay lang nakagawas sa Mandawi City Jail tungod sa kasong robbery. Gidudahan sab kini nga maoy responsable sa sunod-sunod nga pagpanulis sa dapit. Gingong si Manatad maoy backup nilang Kakanog ug Tagalog kay dunaman kini armas. Laing nasayran sa kapulisan nga si Kakanog mao ang ilang girespondihan ni adtong Domingo sa gabi ug gida sa health center. Humanatapsingan ang buko-buko niini sa duha ka lalaking namusil kanilang Manatad samtang nagsakay usab sila og motorsiklo. Ray Pasaporte, News 5. Na
ang gipahibaw sa pag-asa nga wa pa musud ang huwaw. Gani kagabi mibundak ang kusog kaayong uwan. Nakamugna og pagbaha sa pipila ka bahin sa Dakbayan sa Subo ang kusog nga uwan mga alas 10 kagabi. Gibahan ang Dalan Osmeña Boulevard duol ang mga sakyanan nga paingon sa Capitol site kinahanglan mo aginod gumikan sa bulog sa tubig. Milanat og dulan usa ka oras ang uwan nga makatanggong sa mga pasaherong mamauli na unta sa ilang tagsa-tagsa ka Pinuyan. Nasikop sa gabi sa mall security ang babae nga shoplifter nga nakuha sa CCTV camera sa usa ka mall sa Mandaue. Ang suspect nga eksklusibong nahinabi sa News 5 misaad nga iyang bayaran ang iyang nakuha. Ang aksyon nakuha ni Ryan Sorote. Nasikop sa mga security personnel kagahapon sa usa ka mall sa Mandaue City ang usa ka babae nga nakuha ng CCTV camera nga nang shoplift og sinina, sapatos, bag ug duha ka pitaka nga mobalor og 10,000 pesos sa miaging semana. Daling gi-turnover sa mall security sa Police Station 2 sa Mandaue City Police si Jobel Bascug aron paksakaan og sumbong. Apan sa eksklusibo ng pakiginabi sa News 5 kang Jobel, nananghid kuno siya sa nagbantay sa tindahan ug sa tag-iya nga unya na niya bayran ng iyang gisulob. I left the mall with the items, but with the permission of the tenders and the other owner sa Pikas. Midugang kini nga desidido siya nga mobayad sa iyang gipangkuha nga mga items sa duha ka butik apan giingong naapiki kini sa kwarta ug nalangay. Matod sa security officer sa mall, nakuha sa security camera ang pagsud ug paggawas sa babay nga nagsulob sa iyang nakuha sa tindahan. Usa sa basis sa complainant nga makapasaka gyud siya kaso, pinagi na sa among footage sa CCTV nga na base sa review. Sa pagsud niya, lahi ang iyang gisulob. Katong iyang gibilin nga mga items nga naa karon sa mo ang butik. Then pagawas niya, ang iyang gisulob kato nang giklaim sa complainant nga ilahang mga items. Nagdudang usa sa matag-iya sa butik nga posibleng adunay sakit sa pagpanghilabot og dili iyang butang ang babay tungod sa kadaghang mga reklamo sa illegal niya nga binuhatan. Apan gihimaka kini sa suspect, kinsa miingon nga naanad ra gyud siya nga mahatagan sa tan niyang gusto isip mo sa ka-spoiled nga anak. No, I'm not crypto. No. Siguro I'm too spoiled because I grew up in a good family and everything. So if I want something, I will have that thing. And I'm too confident na many people could help me or mabayran gyud ako cause good thing nga si ma'am nangusog jud kay para masumpo sa nga mga kuan ba binuhatan, mga shoplifting nato nga incident. Miabot usab sa presinto ang giingong mga guardian ni Bascug aron sabutan ang nahitabong pagpangawat sa duha ka butik sa miaging semana. Mipasalig ang ginikanin ni Bascug nga bayran ang mga kinawat nga mga items. Ryan Sorote, News 5. Kapulisan sa Subang Dako Police Station sa Mandaue mag-atubang og investigasyon tungod sa kapakya sa pagblatter sa mga reklamo ug mga insidente nga naglambigit sa usa ka babay. Matod sa hepe sa kapulisan sa rehiyon, tanan nga matang sa reklamo ug insidente gikinahanglan nga mablatter bisan og adunay settlement nga nahitabo. Andrea Patenya, Suginlimi. Gimanduan ni Police Regional Office 7 Regional Director Prudencio Tom Banya si Mandaue City Police Office Director Senior Superintendent Petronelli Baldebrin nga ipaubos sa investigasyon si Subang Dako Police Station Chief Police Senior Inspector Miguel Andeza ug iyang mga sakop kabahin sa kapakyas nila pagblotter sa pagdakop sa usa ka maanyag nga babay nga wa nakabayad sa 10,000 pesos nga bill sa usa ka bar ug sa 4,000 pesos nga bayranan sa van nga giabangan. Kahinumduman nga unang giblotter si Jobel Bascug ni atong Huwebes sa gabi human ang shoplift og dulan 10,000 pesos nga kantidad sa mga sinina ug accessories sa butik sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue apan wa kini madakpi. Niadtong Sabado sa kadlawon, gireklamo na sab si Bascug ug nadana gyud sa Subang Dako Police Station human napakyas pagbayad sa bill sa bar apan wa ra gidetain human nakabayad sa utang. Apan inay pagblotter sa insidente, igurang nagpa-picture ang investigador nga si Renante Sumalhag kang Bascug. Matod sa Regional Director, kinahanglan gyud untang i-blotter tanang reklamo bisan pa man og ma-settle na kini. Well, if my complainant, you have to blotter that because a complaint has been made. And then right there and then comments niya doon sa kanyang blotter is this was amicably settled. But if the complaint was made to the station, to the attention of the police officer, they should record it.
Gipagawa sa News 5 ang nga ni Baskog, human malatid sa blotter kabahin sa iyang shoplifting incident nga 19 anyos na kini. Gani sa iyang Facebook account, nakabutang nga July 31, 1993 iyang birthday ug 21 kuno iyang edad. Apan nausab ang storya ni Baskog human gida sa presinto kagahapon ug nangangkon nga 16 anyos na sab kuno siya. Mato ni Banyas, di unta angay mutuod dayon ang mga pulis kung mangangkon ang usa ka dinakpan nga menor de edad, hilabi na kung di na bata ang itsura ni ini. We have to hold her first, and then we have to establish legally that she is a minor or he is a minor. We get the birth certificate, we ask the parents to come over and show us the records that she is a minor. Sa pagkakaroon, gi-turn over sa DSWD si Baskog bisan pa man ug wa pa kini makapakita og ebidensya nga menor de edad kini. Gibisita kini og mga madre kaganihang buntag ug miabot sab ang tag-iya sa butik nga iyang gikawatan nga si Jessa Romagos. Matud ni Romagos, hatagan niya og hangtod ugma sa udto si Baskog sa pagbayad sa iyang utang ug sa pagpamatuod nga menor de edad kini. Kung mapakyas, padayunon ni ini ang pagpasaka og kaso. Among gilay down dito nga kailangan di man gid siya i-release sa taga DS. Kailangan iya man yung i-prove nga minor siya, so kailangan may birth certificate. Once ma-prove na niya, ikaduha na lang na nga iyang i-settle ang amount. Kailangan na ay mo ari nga parents or immediate gyud nga family nga maka-prove sad nga kapamilya siya or parente siya or yun sa siya sa biktima o sa suspect, mo claim niya diri, then ang sunod bayaran niya iyang atraso namo, then ang ikad-upat namo nga ako ang gidiman sa iya para di jud ko mukiha, ako siyang pa-serbisyohon sa Carmelites or sa Madre ug 1 month. Samtang gihimakak ni Romagos ang pasangi ni Baskog nga nananghid kini nga mugawas sa iyang butik suloob iyang mga tinda nga wa pa mabayri. Gani gipakita pa niini kagahapon ang mga karaang text messages ni Baskog nga nangayog pasaylo ug naghinulsol sa gibuhat. Pwede day na nga mugawas ka, isulob nimo akong sinina niya. Naaday mo niya mo hatod lang ang bayad, musugot sa kako, margina na margdili. Di gina mahitabo once mugawas ka sa akong tindahan nga wala na nimo bayri, that's kawat. Andrea Patenia, News 5. Midangob sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi ang usa ka gwardiya kinsa nakapatay og gidudahang kawatan. Gitago unta sa maong gwardiya ang hitabo pinaagi sa paglabay sa patayng lawas sa kawatan sa Imburnal. Apan na konsensya kini. Gisusi ni Ryan Sorote ang maong hitabo. Gawas sa kabaho, naglisod ang kapulisan sa pag-ugkat ining patayng lawas nga gilabay sa Imburnal sa may barangay Subagdako sa Dakbayan sa Mandawi. Gani, ila kining gigamitan og pisi aron hinay-hinay nga mabira aron di magbuwag ang patayng lawas nga inanay nang nadugta. Siyempre, ang duha ka kamot gikunan og pisi para mo haumgod siya nga makalusot sa Imburnal para dili siya matagak ang duha ka kamot. So sabay-sabay ani sa autopsy na malalaman kay aniya mga panit na kuan naman kana. Gitabunan na og puti nga panapton kini patayng lawas sa aning lalaki nga wa pa maili karon sa kapulisan nga giingong nga gilabay sa manhole aning tugod aning mong istruktura apan suma sa kapulisan nga biktima usab kini siya sa nagbantay nga security guard aning mong lugar. Nalukit ang mong lawas sa wa pa mailing biktima, human misurrender sa kapulisan ang mipatay ug milabay ini nga si Marvin Villagracia, 20 anyos usa ka security guard. Gitug-an ini nga iyang napatay ang mong laki, human niya naabdan nga nagangawat og scrap metal sa iyang gibantayang warehouse niadtong Domingo. Gamit sa pagpatay sa gituoang kawatan, maong armas nga gidala sa mong lalaki nga nailog sa security guard diyang misukol kini. Way armas ang gwardiya samtang nag-on duty ni adtong higayuna kay nahadlok ang iyang agency nga makawatan kini og armas. Gali aja gaana ilog armas din pag atras ako kusil mo largo. Mo hamag ng sukol pa man ako. Butyag sa gwardiya nga iyang gihilom ang hitabo pinaagi sa paglabay sa patayng lawas sa biktima sa Imburnal. Apan wa kini makaantos og nagpatabang sa iyang amo aron mo surrender. Nahadlok siya kay basig mo risbak ang mga kauban. Nahadlok sa motong gitaguan niya ang patayng lawas. Gani mo masig gisudit sa Imburnal. Gisulod mo sa Imburnal kay ang pamilya ang risbak, ang basig mo risbak ang pamilya makita na lang kuan dia wala gumi-issue daw niya, wala na ibala ng armas di. Naalang i-despair kaya po naman patay, hipuso na mo.
giturn over ni Villagracia sa iyang agency ang armas na iyang gigamit sa krimen. Nag-t-shirt og pula og nag-shorts og itom ang namatay kinsa gidudahan sa kapulisan nga usa sa mga notadong kawatan nga naglihok sa dapit. Daghan gay kayong mga reported na kawat. Apan ang uban dyan di na lang mo report kay mga hadlok sila. Mga hadlok gid sila sa mga kawatan diri kay daghan ba yung mga squatter anay loyo plus di. Ryan Sorote, News 5. Kapulisan sa Kabisayan alerto sa pagdakop sa mga most wanted nga kriminal sa nasod. Usa sa ilang gibantayan mao si Ruben Ecleo Jr. nga dunay warrant of arrest sa kasong pagpatay sa iyang asawa. Andrea Patanya, sugid nini. Humanadakpan ang usa sa top 5 most wanted person sa nasod nga si retired Major General Jovito Palparan. Miluwat og pamahayag si Presidential Communication Operations Office Secretary Hermino Sonny Coloma Jr. atul sa usa ka press briefing kabahin sa paghagit sa Malacañang sa kapulisan sa pagdakop sa nahabiling top 3 most wanted nga sila si kanhi Dinagat Island Representative Ruben Ecleo Jr. ug mag-igsuong kanhi Palawan Governor Joel Reyes ug Coron Mayor Mario Reyes. Kay numduman nga unang nadakpan si Delphine Lee sa Task Force Tugis nga gipanguluhan kaniadto ni Senior Superintendent Condrado Capa ug misunod ang pagdakop ni Palparan ni adtong Martes. Kini nagatubang og 2 counts of kidnapping ug illegal detention tungod sa pagawagtang sa duha ka tinunan sa UP nga sila si Karen Empeño ug Sherlyn Cadapan ni atong June 26, 2006. Mato di Capa nga Deputy Director for Operations sa karon sa Police Regional Office 7 padayon ilang paghunting sa tulo ka nation's most wanted hilabi na kang Ecleo nga adunay warrant of arrest sa kasong parricide human giakusahan sa pagpatay sa iyang asawa nga si Alona. Apan giangko ni Capa nga lisod dakpon si Ecleo tungod sa kadaghan sa followers niini sa iyang grupo nga Philippine Benevolent Missionaries Association. Kay numduman nga miresulta sa duguong engkwentro ang tinguha sa pag-serve sa iyang arrest warrant sa Dinagat Island niadtong 2002 human siya panalipdi sa mga PBMA members. It's hard to look for wanted individual. Yung nga lang mga ordinary wanted persons ang hirap kuhanin. Kahit hindi dito, local sa atin. Yung mga most wanted natin. Yung pa kayang maraming pera, maraming connection, di ba? Mato ni Regional Intelligence Division Chief Police Superintendent Paul Labra, dugay na sila nga nakadawat og mga taho nga nakit-an si Ecleo sa dakbayan sa Talisay ug sa lungsod sa Dalagit, apan kanunay negatibo ang mga impormasyon. Previously, din mga sightings of him sa Talisay. Katatalan ng isulti, no? Sightings of him sa Talisay. Sightings of him, no? Dito sa Dalagit. Accordingly, dunay dapin sa dagat nga ang iyang gamiton, mga yati, gano'n. Nakadawat sab silag mga taho nga nagparetoke si Ecleo apan dako ilang pagtuo nga di kini tinuod. Hinuon mi pasalig ang kapulisan sa PRO7 nga kung makumpirmar gyud nila ang presensya ni Ecleo dinhi sa tunga-tungang Kabisayan, di sila magpanuko sa pagdakop niini. So, ano naman yun, nakukuha naman sa tiyaga yan. It will takes a long time. Pero kung habang lagi lang may nag-ooperate, makukuha yan sila. Kayang kuhanin yan. Kung kinsay doon ay A1 na information, maoy mo kuha niya. Pagkakarabat kami tanan, no, gitasan. Ang din sa Region 7, kita mo ay nag-lead. Andrea Patenia, News 5. Mga dakop sa Inter-Mountaineering Society ug Ocean Defenders sa Sugbo nag-apod-apod og flaglets sa mga PUJ drivers kaganiha. Kini aron awhagon sila nga mutabang sa pagpanalipod sa mga iho sa kadagatan. Tumong sa grupo nga mapanalipdan ang mga iho gikan sa mga mapahimuslanong negosyante. Subay kini sa kasaulugan sa usa ka semanang Shark Summit. Kagahapon sab usa ka shark graffiti ang gipakita sa publiko diha sa may iskina Iscario o Gorordo. Na ay ongoing na Shark Summit with this week. Tomorrow and Friday. Tomorrow to Friday, and people doesn't know that sharks are declining ba. Yeah, ito na alarming numbers good.
madugay, sugdan na niya ang third-party assessment sa mga kahoy sa habagatang Sugbo kay niabot na ang gi-request sa mga environmentalist nga mutabang sa pag-assess sa mga century-old trees. Jinky Bargio, Sugin May. Miabot na dinhi sa Sugbo si Dr. Roger De Guzman, usa ka iladong private forester ug environmentalist. Siya mo imususi sa mga punuan sa akasya sa habagatang Sugbo. Siya sab ang mo representar sa third-party assessment nga gipatawag sa mga environmentalist. Nakigtagbo siya kaganiha sa mga sakop sa DENR7 uban ang 7 ka mga foresters alang sa usa ka tree health assessment. I will also look at the other aspect of the situation there to find out whether really yung mga punong kahoy na yun ay wala nang talagang silbi as alleged. Matud ni Edilia Medo ang tigpamaba sa DENR7 nga posibleng managlahi ang mahimong assessment nilang De Guzman. Apan iyang giklaro nga bisan sa joint assessment, padayon nilang barugan ang findings sa ilang kaugalingon nga foresters. Ang DNR mo'y competent authority nga makadetermine asa ang deceased, asa ang defective. Jinky Bargio, News 5. Gumikan sa mga kaso sa pagputol sa mga kahoy tungod sa mga road widening project sa DPWH7, di na mohatag og permit ang DENR7 kun way pagtugot gikan sa ilang uluhang buhatan. Mubalik si Jinky Bargio. Gipahibaw sa DENR7 nga di na sila mo issue og special tree cutting permit ngadto sa DPWH kun way direktang pagtugot gikan sa ilang labaw nga si Secretary Rogelio Singson. Tungod ini, siyam ka mga special tree cutting permits ang gipanguli sa DENR ngadto sa DPWH7 alang sa nagkalain-laing road widening projects gikan sa 4 ka probinsya sa Sugbo. Kay posible man katong special tree cutting permits before the August 11 nga policy nga non-acceptance of kining special tree cutting applications kung walay endorsement ni Secretary sa DPWH, i-respecto siya, padayon to siya. Giklaro sa DENR nga gikinahanglan ang makuting pagtuon sa tanang proyekto sa DPWH. Kinahanglan sab nilang siguruhon nga kun mahimo way kahoy nga maangin sa ilang proyekto. Dili na to dawaton bisan pag defective nga mga or disease application for cutting kini mga defective or mga diseased trees kung dili ta magpahigayon og in-depth or lawom palagmo na to ang consultation or comprehensive nga review. Ang regional director sa DPWH7 na nalipod nga wa sila gihilabtang kahoy sa ilang proyekto sa Natalio Bacalso Avenue. In fact, to complete the project, we no longer needed to cut those trees. No, if you will observe, we were able to redesign the project, boxing out the trees so that we were able to save around 140 plus trees. And that was never highlighted because what was highlighted was the 7 trees to be cut. No? Hinuon giangkon nila nga ang bag-ong kamanduan posibleng magmugna og dakong epekto sa ilang mga proyekto. But in as much as DNR has decided not to issue permits, then I think we have to re-evaluate our designs. We have to find out whether widening is still feasible. So those are things that we have to re-evaluate, and I think this will be discussed on a higher management level. No? Jinky Bargio, News 5. Balikan nato ang press conference nga gipahigayon kaganihang buntag sa Suba Bridge Project sa lungsod sa Tuburan nga gitambungan ni King Perez. Natinga si Tuburan Mayor Democrito Diamante nga hangtod karon wa pa masumpay ang taytayan dinhi sa Barangay 1 ug daang lungsod nga napirmahan naman unta ang project contract tali sa DPWH 3rd Engineering District ug sa WTG Construction alang sa 35.4 million pesos project niadto pang March 2013. Matud sa mayor nga nabayran na ang 70% sa Suba Bridge project bisan og ganaa pa sa 15% ang nahuman. Apan matud sa project engineer nga nasa 81% ang kalampusan sa maong proyekto, lakip na ang pagpamalit sa mga materyales. Gipasabot sab ni ini nga way sayop sa pagbayad daan sa mga materyales bisan og dugay pang mahuman ang proyekto. Then that includes sa iyahang mga physical makita nato diha, that includes also sa iyahang materials. The question is,
kuan ila ng right no to us. But naaman tay rules gi-follow, procedure, how we came about sa payment. So muna nga things could have been different kung nakikistorya lang ta siya before he went to the media. Mao kini ang kahimtang karon sa Suba Bridge Project diri sa lungsod sa Tuburan. Kun diin sa inyong masayran sa akong luyo, gitiwas pa kining abatment nga mao'y usa sa mga musuporta sa pagsumpay sa taytayan. May reklamo si Mayor Democrito Diamante sa maong lungsod sa hinay nga pagpatuman sa maong proyekto tungod kay natanggong ang planong pagpalambo niini sa dakong suba nga nahimutangan sa wa pa matiwas nga taytayan isip tourist destination sa maong lungsod. Okay na. Kani naman ta padung naman tas taas. Nasolve na nato ang strata sa katong pag-file drive. Ang ato ron na natapadung sa puting ngadto na padung ta sa shop aron papadung na tangadto sa iyang abatment. Plano ang local government pananguluhan ni Mayor Aljon Diamante nga imong tourism area diri kay taas pa maning adto. Padung ni sa beach ni aning Vice Governor Rick Sansis dito sa Tumoy. Dako pa na siya mga more than 1 kilometer siguro ang daganan tuyukan pangato. Giangkon sa pangusad DPWH 3rd Engineering District nga nalangay gyud ang pagpatuman sa proyekto. Hinungdan nga kapin usa ka tuig na lang wa pa gyud kini mahuman. Butyag sa materials engineer sa WTG Construction nga niadtong Abril pa sila nakasugod og trabaho tungod sa problema sa road right-of-way acquisition ug tungod sab sa kanunay og ilis-ilis sa mga sakop sa appraisal committee sa Kapitolyo. Nangayo og pagsabot ang WTG Construction kung ngano nalangay ang proyekto. Changing of the kuan katong Governor Gwen and then to Vice Gov Agnes and then Gov Junjun. So all those times there were instrumentals nga nakaingon nga nalangay sad gyud ang katong appraisal committee sa province. Kanang burden ba sa amo kung kanang naa so dapat unta kung maghimo og project unahon ang road right of way una ta musud sa project kung dapat by September 2013 na human na unta ang among bridge. So wala siya na human kay wala man mikalihok dili mikalihok kay tungod sa ato nga number 1 problem. Nasulbad man tuod ang right-of-way acquisition, naglisod sab ang WTG Construction nga daling mahuman ang proyekto kay wa sila mahatagi og quarrying permit gikan sa DNR7 ug Provincial Environment and Natural Resources Office. Ang kaning giabono namo dito ni ay katuning gikan sa among crusher dito sa Balagman. So dili sa quarry. Dili. Gihatagan na ni District Engineer Toledo hangtod Setyembre 9 ang WTG Construction sa paghuman sa proyekto. Apan matod ni Taneo, duha ka buwan ang ilang target nga mahuman ang taytayan. Hinungdan nga mipasidaan ang kadagkuan sa DPWH 3rd Engineering District nga magatubang og liquidation damages ang kontraktor matag adlaw nga di mahuman ang proyekto gikan sa deadline. Oo. Kung mao naman gud gani na sir, siguro. Tungod sa gipasalig sa mga hingtungdan, natagbaw ra si Vice Mayor Diamante. Siguro kung moabot og usa pa ka buwan gikan karon nga wala gyapon improvement, maybe diha na may mo sa lakan para sa mapadali ang proyekto. King Perez, News 5. Gidaig sa mayor ang pagpadaplin sa pamulitika sa iyang mga kaatbang sa partido diha sa konseho tungod sa pagtugot niini sa pagbaligya sa yuta sa SRP. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nakadaig si Mayor Michael Rama sa 5 ka mga konsihal sa BOPK silang pagpadaplin sa politika alang sa kalambuan sa Dakbay sa Sugbo. Gikalipay ni Mayor Michael Rama ang pagsuporta sa 5 sa pagtugot kaniya sa pagbaligya sa yuta sa SRP. I am really thanking the Vice Mayor that while I was away, that there were some development and some interaction with maybe meeting of the minds, and I am giving my salute, and likewise all those councilmen who have put their signature at that resolution, because what is needed now is the laying in the field what we call the light of hope movement that would already bring, because that is what it ought to be. Ang tulo ka sakop sa BOPK nga misuporta sa pagbaligya sa yuta sa SRP mao silang Eugenio Gabuya, Jerry Carillo ug Noel Wenceslao. Matud nila, gawas nga mabayaran ang loan sa kagamhanan sa Dakbayn sa Sugbo, madugangan ang income sa Sugbo ug di mo minus 2 bilyones pesos matag tuig. So, para nako,
dako man kay tag resources. Ngano di man nato pahatan ang atong luna sa SRP. Pagbayad sa loan, nga kanang 500 million magamit na nato sa daghang mga proyekto sa syudad, no? Ko makapaminos o makatabang man ta, no? Kay instead of paying higher interest by paying the whole kuan kana mawa na ta sa mga interest, no? Mangutang man ta nga naam tay property. Why pay off, no? Why ato lang ni ibaligya and portion of that itong ibayad sa atong existing loan. Buot sa City Hall, nga ibaligya ang luna nga nahimutangan sa templete ni San Pedro Calungsod. Leslie Camina de Vistil, News 5. Unom kaandana sa tukuron nga City Hospital gisaaran nga gastuhan sa unom ka pundok. Kini ang naani ni Mayor Michael Rama sa iyang pagbiyahe ngadto sa United States of America. Mobalik si kapatid Leslie Camina de Vistil. Nakadalag yun og grasya ang mayor human sa tulo ka semana ni ining pagbiyahe sa Estados Unidos. Unom ka mga grupo ang misad sa pagpatukod sa matag andana sa tukuron nga City Hospital. Mato ni Mayor Michael Rama, nagbunga ang iyang kahago. Ang SM Group ang miangkon sa paggasto sa pagpatukod sa upper ground, samtang pundok gikan sa Las Vegas ang miangkon sa pagpatukod sa second floor. Ang pundok gikan sa Houston miangkon sa third floor, samtang ang Operation Smile ang miangkon sa fourth floor. Ang Shuttle Group sa 5th floor, samtang ang grupo gikan sa Salinas City miangkon sa 6th floor. Mapasalamaton si Mayor Michael Rama sa tanang Filipino community sa Estados Unidos nga mutabang kaniya sa pagpatukod sa bagong City Hospital. Just giving it as a situation. Being into that situation, of course, I do not want also to burden the general fund by making some reduction that will go towards basic services. So much. So we adopted some movement. It's wonderful, amazing, and praise the Lord. Hallelujah. Leslie Camina de Vistil, News 5. Subay sa sunod-sunod nga mga katalagman nga migo sa Kabisayan ni atong miaging tuig, dinhigi pahigayon sa Subo ang ikawalo nga Philippine National Research System Week celebration nga gibuksan kagahapon. Ryan Sorote, sugin ni Mi. Nagtapog sa tulo ka adlaw nga kalihukan ng mga researchers gikan sa 17 ka mga lugar sa nasod aron ipaabot ang ilang mga pagtuon nga makatabang sa pagpalambo sa paglawas sa mga Pilipino. Subay sa hitabong kusog, galinog ug pag-igo sa Bagang Yolanda, gitutukan karon sa PNHRS ang mga inobasyon sa natad sa panglawas panahon sa katalagman ug emerhensiya. Giulagway sa mga eksperto nga usa sa mga prioridad sa pagtubag sa mga katalagman dinhi sa Pilipinas ang pagsiguro nga way mokatap nga mga sakit samtang under recovery ang mga biktima. We are also concerned about the health of the survivors, treating those who are injured and preventing illnesses including outbreaks in devastated communities. Dakog na tampo ang mga pagtuon sa PNHRS sa mga lakang sa gobyerno pagtubag sa mga emerhensiya. Gani sa presentasyon sa eksperto gikan sa World Health Organization, gilatid ini ang dakong matabang sa health research sa pagkunhod sa mortality rate panahon sa mga katalagman. Pinagi sa tarong ng mga plano, dagang kinabuhi ang maluwas, hilabi na dinhi sa nasod nga dunay daghang komunidad nga nahimutang sa mga danger zones. Problema mao ang kakuwang ug interes sa mga lokal nga kagamahanan sa pagpatuman og mga long-term projects og mga plano sa paglikay sa bisan unsang hitabo panahon sa katalagman sama sa baha, bagyo, linog ug uban pa. Your typhoon Yolanda is thought to have killed about 16,000 last year. Last year, we had an excess winter mortality of over 31,000. So we too have disasters, not always quick and short. Some are long-term and we still don't manage them well. Ryan Sorote, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!